Walay lisensya ug Certificate of Authority to Operate ang Global Investment Bank o GIB Philippines Bank Limited, matud sa Bangko Sentral ng Pilipinas kon BSP. Gani giabisuhan sa BSP ang publiko nga dili mo deposito og kwarta didto sa maong bangko tungod kay wala kini nakarehistro. Base sa website sa GIB o GIB, giangko niini nga aduna kini lisensya ug pwede kini modawat og banking transactions apan gihimaka kini sa BSP. Wala pa hinoy statement nga gipagawas ang maong bangko. Miabiso usab ang Bangko Sentral ng Pilipinas nga angay magbinantayon ang katawhan ilabi na kadtong mahilig sa online financial transactions tungod sa presensya sa mga fake websites.